Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong ablihon ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 26 hangtod sa 29. Marcos Kapitulo 4, versikulo 26 hangtod sa 29. Ang giingon dire, unya mipadayon si Jesus pagsulti, ang paghari sa Dios sama niini. May tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw, nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini, nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinog na, galabon kini kay ting-ani naman. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Sa pagpadayon nato sa versikulo 26, mga kaigsuunan sa Marcos Kapitulo 4, nagpadayon ang atong Ginoo sa tema, pinaagi sa pagdugang ug duha ka mga sumbingay. O gisugdan ni Jesus ang mga sumbingay pinaagi sa pag-ingon, the kingdom of God is like, or ang gingharian sa Dios sama niini. Nagpadayon ang atong Ginoo sa tema nga iyang gisugdan sa sumbingay sa magpupugas. Ug unsa man katong tema, mga kaigsunan, sumala sa atong nakatunan niadtong miaging mga semana, mao ang pagpaminaw ug pagdawat sa pulong sa Dios. Sa pulong sa Dios nga ginamantala, mga kaigsunan, adunay pipila nga mudawat niini apan kasagara mo reject niini. Naunsaon man nato kini sa pagpasabot, na katuna nato ni adtong miaging semana nga sa kaluwasan, mga kaigsuunan, adunay mga butang nga pwede natong mahimo. Adunay mga butang nga kinahanglang atong himuon, susama sa paghinulsol ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Pero adunay mga butang nga may kalabutan sa atong kaluwasan nga dili gayud nato mahimo. There are some things nga anaa lamang gayud sa mga kamot sa atong buhi nga Dios. For instance, ang giingon sa unang Korinto Kapitulo 3, versikulo 6 hangtod sa 7. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisbis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas ug ang nagbisbis, kundili ang Dios, kay siya man ang nagpatubo sa tanom. So sa atong pagpadayon niining sunod nga sumbingay nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo, gipakita niini, mga kaigsuunan, ang pagkasubirano sa Dios sa kaluwasan. Ang pasabot niining pagkasubirano, pagkalabing labaw sa Dios sa kaluwasan. Mubo ra kaayo nga parable ang atong gibasa kaganina. Mubo ra kaayo nga sumbingay. It's usually referred to as the parable of the growing seed, or sumbingay sa liso nga miturok or mitubo. Ug kini nga sumbingay si Marcos lamang ang naka-record niini. Wala kini ma-record ni Matthew, ni Luke ug ni John. ug mao kini ang sumbingay alang sa mga tawo nga interesado sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang sumbingay alang sa tanang mga nangabudlay
alang sa tanang mga nagtrabaho sa umahan sa atong Ginoo. Ang atong manluluwas mga kaigsuonan, gibatbat niya kining hamubo nga sugilanon or hamubo nga sumbingay aron paligunon ang iyang mga disipulo, i-encourage nga magpadayon sa pagpugas sa pulong sa Dios. Naghisgot si Kristo mahitungod sa tawo nga nagpugas sa binhi, ug siya natulog sa kagabhion ug nagtrabaho sa adlaw, pero human niyang mapugas ang mga binhi, milakaw siya, nagbuhat siya sa uban pa niyang mga buluhaton, natulog sa gabi, nagpanglihok sa adlaw, wa gyud niya masabti kung giunsa pagturok o pagtubo sa maong binhi. Wala kini sa iyang gahom. Ang Dios ang nagapaturok ug ang Dios ang nagapatubo niini. Walay contribution ang mag-uuma. Ang iyang mabuhat lamang mao ang pagpugas. Apan ang pagpaturok ug pagpatubo niini wala sa kamot sa mag-uuma. Wala gani gyud siya makahibalo kung giunsa kini pagturok o giunsa kini pagtubo. Ang Dios mao ang nakapaturok niini ug mao ang nagpatubo niini without the assistance of the farmer. Wala mitabang ang mag-uuma ug pagpaturok, that is not within his power. Until it was ripe ug andam na nga anihon mga kaigsuonan, ang farmer wala gayod sa iyang mga kamot kung giunsa pagturok ug pagpatubo ug pagpabunga sa mga tanom nga iyang gitanom. Mao nga sa atong kaluwasan, ang buhi nga Dios lamang gayud ang nagapanglihok. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, what the laborer can do and what he cannot do. Unsa ang mabuhat sa mag-uuma ug unsa ang dili niya mabuhat. Ikaduha, what the farmer can know and what he cannot know. Unsa ang mahibaw-an sa mag-uuma ug unsa ang dili gayod niya mahibaw-an. Sa dili pa kita magpadayon, magampo kita mga kaigsuonan, ug atong pangayoon sa Dios ang iyang tabang aron atong masabtan ang iyang pulong ning takna sa kahaponon. Magampo kitang tanan. Salamat o Dios sa kagawasan once again nga imong gihatag kanamo sa pagpamalandong sa imong pulong. Hinaot nga imong buligan kami ug dili kini masakmit sa kaaway ang ebanghelyo nga ipugas ning takna sa kahaponon. Hinaot nga muturok kini sa kasing-kasing sa mga katawhan, mamunga ug daghan ug mudangat ngadto sa kaluwasan sa mga wala pa naluwas. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. What the laborer can do and what he cannot do. Unsa ang mabuhat sa mag-uuma ug unsa ang dili niya mabuhat. On the one hand, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, ang mag-uuma kinahanglan nga mupugas sa binhi. Kinahanglan nga mupugas sa liso. Kung wala ang pagpugas, mga kaigsuonan, walay maani, walay muturok, walay mutubo. Ang iyang paglabor, pagpangabudlay, gikinahanglan gayod niyang buhaton kini. Ang matag mag-uuma, mga kaigsuonan, nasayod niini ug nakasabot niini. Ang pagpanguma, kinahanglan gayod ug taas nga higayon sa pagpangabudlay. Kinahanglang iyang andamon ang yuta, iyang daruhon ang yuta, pahumukon ang yuta, patambukon ang yuta, ug kinahanglan nga iyang ipugas ang binhi. Kinahanglan usab nga iya kining bubuan, ug kinahanglan usab nga iyang pangbunlayon ang mga sagbot aron dili mudungan og tubo sa mga tanom, aron dili mailog ang sustansya sa yuta. Ang tanan nga mag-uuma or magpupugas nakasabot gayod niini. Karon, kung ato kining ikumparar sa atong pagpangabudlay sa atong Ginoo sa iyang gingharian, sa iyang buluhaton, ang matag pastor, ang matag magwalali sa pulong sa Dios, ang matag laborer or sulugoon sa umahan sa atong buhi nga Dios, nakasabot gayod nga kinahanglan gayod siya nga mga budlay o kinahanglan gayod siya nga mupugas sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa Matthew chapter 9 verse 37 ug 38, ang giingon diri, busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga ngani.
Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon aron magpadala siya dugang pang mangangani. So you see, sa gingharian sa Dios aduna gayoy mga mangangani, mga mag-uuma, mga sulugoon nga gituboy ang atong buhi nga Dios. Ang giingon sa Roma Kapitulo 10, versikulo 14, apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo, ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe, ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwalali niini. Dalaygon kaayo ang buhi nga Dios, gumikan kay nagtuboy siya og mga kalalakihan nga mubarog aron muwali sa pulong sa Ginoo, ug pribilehiyo kanato kini mga kaigsuonan nga mahimong kabahin niini nga buluhaton. Dili tawo ang nagbutang nato niini nga katungdanan, kundili ang Dios mismo mao ang nagtawag kanato niini. So mao kini ang mabuhat sa mga magwalali, ang mupugas sa pulong sa Ginoo, ang musangyaw sa pulong sa Ginoo, ang igrab ang tanang opportunity aron makapaambit sa pulong sa Dios. Mao kana ang mabuhat sa tanang mga pastor. But on the other hand, wala gayoy mahimo ang pastor aron ipaturok ang pulong sa Dios sa kasing-kasing sa mga katawhan. Gumikan kay anaa lamang kana sa mga kamot sa atong buhi nga Dios. Bisag unsaon nato og wali, kung dili gayud mulihok ang Ginoo sa kasing-kasing sa mga katawhan, wala gayoy mahitabo kanila. Ang giingon sa atong teksto sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 26 ug 27, ang giingon diri, unya mipadayon si Jesus pagsulti, ang paghari sa Dios sama niini. So you see, panag-ingnan di ang ilustrasyon sa pagpugas ug pagpanguma sa kamatuuran mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang paghari sa Dios sama niini, may tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang pagturok ug pagtubo sa mga binhi, wala gayoy contribution ang mag-uuma. Ang iyang nabuhat lamang mao ang pagpugas, pero ang pagpaturok niini ug pagpatubo, it's entirely in the hands of God. In the same way, sa atong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ang pagturok sa pulong sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga katawhan, ang pagtubo ug pagpamunga niini sa ilang kinabuhi, anaa lamang gayud sa kamot sa atong buhi nga Dios. Gihulagway sa atong buhi nga Dios ang mag-uuma, isip nagpugas sa liso, ug pagkahuman nga siya makapugas, siya nagpahulay. In other words, nahumanan niya ang iyang buluhaton. Nagpahulay siya, gumikan kay dili man siya makapaturok sa binhi. Wala siya ay mahimo. He cannot create life. Dili siya makahatag og kinabuhi sa maong binhi, ang Dios lamang ang makahatag niini. Mao kini ang nature or kinaiyahan sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Nagapugas kita sa pulong sa Dios, nagabubo kita sa pulong sa Dios sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan, but we cannot make the word of God fruitful. Kinahanglang musalig kita sa Dios alang sa bunga niini. Sama kini sa usa ka batang lalaki nga nagtanom og liso ug sa matag adlaw gi-check niya kung mitubo na ba ang maong liso or miturok na ba. Kung i-check niya kini sa matag adlaw, gitanom niya kini sa yuta, nya matag adlaw iyang kaluton ang yuta, mamatay hinuon ang liso. Dili hinuon makaturok o makatubo kay kanunay manggitandog. Muna nga kinahanglang pasagdahan lamang kini ug itugyan sa Dios ang pagpamuhat aron makaturok ang liso ug makatubo ug makapamunga. Now, ang mga pastor, ang mga magwalali, taman ra gayud intawon kita sa pagpugas sa pulong sa Dios sa kasing-kasing sa mga katawhan, pero dili nato mamanipular ang kasing-kasing sa mga katawhan aron kunuhay sila maghinulsol. We cannot make any sinner repent. Madaot hinuon ang ilang kalag kung ato silang pugson, dili maayo ang resulta. Kinahanglan ang Dios mo'y mulihok sa ilang kasing-kasing. Gumikan kay kung ang Dios mao ang mulihok, aduna gayoy bunga sa atong pagpangwali sa pulong sa Dios. Ang Dios lamang ang makabag-o sa kasing-kasing sa tawo nga makasasala.
Ang Dios lamang ang makausab sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Only God can transform him. Gikan sa usa ka tawo nga madinumtanon sa pulong sa Dios ngadto sa usa ka tawo nga nahigugma sa pulong sa Ginoo ug migakos sa pulong sa Ginoo. Only God can make Christ precious in our sight. Ang Dios lamang ang makapahimo kang Kristo nga bililhon sa atong mga mata. Ang usa ka manggialamon nga mag-uuma, maampingon gayud kaayo siya nga nagabantay ug nakahibalo usab siya sa proper time kung kanus aanihon ang tanom nga iyang gitanom. Ang giingon sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 29. Ug inig kahinog na, galabon kini kay ting-ani naman. So nasayod usab ang usa ka manggialamon nga mag-uuma kung kanus-a pwedeng anihon ang iyang mga gitanom. So notice, ang giingon diri, it says immediately, upon seeing the fruit, he makes the harvest. Sa pagkamatikod niya sa bunga, siya nagaani. This shows first that there will be fruit. Doon na gayoy bunga nga makita. Sama sa sumbingay sa magpupugas, kinahanglang tanaw nato kung namunga ba. It also shows, mga kaigsuunan, sa importansya sa pagdala sa alanihon ngadto sa kamalig sa atong buhi nga Dios alang sa proteksyon. Kay kung atong pasagdahan ang inani or giani nga harvest didto sa kalubihan or didto sa yuta, maulanan kini, dili kini nato matiman, wala kini gibutang didto sa kamalig, madaot hinuon ang atong mga giani. Now, ang tanang mga gikabig sa Ginoo ngadto sa iyang gingharian, kinahanglan nga ibutang sa iglesia. At imanon ang iyang kalag, dili kana pasagdahan sa iyang kaugalingon, delikado kana mga kaigsuunan. Ang tumong gayod sa Dios sa iyang pagluwas sa mga katawhan, mao nga igadugang sila ngadto sa iyang iglesia aron maatiman ang ilang mga kalag. Matud pa ni Charles Spurgeon, mga kaigsuunan, wala kunoy manggialamon nga mag-uuma nga ang iyang giani, iyang ibilin ngadto sa yuta nga ma-expose sa ulan, ma-expose sa mga weather disturbances which might beat it out, or the mildew which might destroy it, or the birds which might despoil it. No believing man should be left outside the garner of holy fellowship. He should be carried into the midst of the church with all the joy which attends the home bringing of sheaves. Ang mga nakabig nganha sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga madala sa iyang iglesia aron maatiman siya og duro, aron maprotektahan gikan sa mga pag-atake ni Satanas, gikan sa tanang mga discouragements, mga kaigsuunan. So mo kadto ang unang punto, unsa ang mabuhat sa mag-uuma ug unsa ang dili niya mabuhat. Ikaduhang punto, what the farmer can know and what he cannot know. Unsa ang masayran sa mag-uuma ug unsa ang dili niya pwedeng masayran or masabtan. Pwedeng masayran sa mag-uuma nga ang maayong binhi sa pulong sa Dios mutubo gayod, muturok gayod. Pulong guna sa Ginoo. So muturok gayod ka na og mutubo. Mao ka na ang pwedeng masayran sa usa ka magwalali. Marcos 4:28. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. Now, not every good seed in every place will grow. Nakita nato kini sa sumbingay sa magpupugas. Adunay pipila nga mahulog sa mga bantok nga dalan. Adunay pipila nga mahulog sa batuon nga yuta. Adunay pipila nga mahulog sa sagbuton nga yuta. Apan adunay mahulog sa tambok ug tabunok nga yuta ug mamunga kini ug kita maka-harvest niini. Ang comfort, mga kaigsuunan, sa tanang mga magwalali nga susama kanato, aduna kitay absolute confidence nga sa gahom sa atong buhi nga Dios, pwede siyang mulihok aron muturok ug mutubo ang ebanghelyo nga atong gisabwag. For instance, Roma kapitulo 1 bersikulo 16. Unsa ang description ni Pablo niini mahitungod sa ebanghelyo? Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo
Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. You see, ang Ebanghelyo gahum kuno kini sa Dios. Mao nga kung magwali kita sa Ebanghelyo, nag-release kita sa gahum sa Dios sa atong mga baba. Isayas kapitulo 55 bersikulo 10 hangtod sa 11 ang giingon dire, kay sama nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto kun dili mo patubig hinuon sa yuta. Aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo, ang akong mga pulong, paminawan ninyo kini mga kaigsunan, ang akong mga pulong dili usab mubalik kanako, nga kawang lamang, tumanon hinuon niini ang akong tuyo ug mulampos gayod kini. You see, ang pulong sa Dios dili kuno kini kawang, mao nga nagpadayon kita sa atong pagsibya sa kahanginan sa sulod sa tulo ka tuig na karon, gumikan kay nasayod kita nga ang pulong sa Dios dili gayud mahimong kawang mga kaigsuonan. Dili kini mobalik kaniya sa walay hinungdan. Mao kini masayran sa tanang mag-uuma. Nasayod siya nga ang binhi muturok gayud og mutubo. Pero ang dili masayran sa mag-uuma kung giunsa kini paghitabo. Unsang pagkaunsaa nga ang liso nga laya or gulang muturok ug mutubo. Ang giingon sa Marcos 4:27, adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Misteryo kini, mga kaigsuonan, misteryoso kini nga pagpanglihok sa atong buhi nga Dios kung giunsa pagturok sa pulong sa Dios sa atong kasing-kasing aron makabaton kita og tinuod nga pagtuog paghinulsol sa atong mga kasalanan. Wala nato masayri ang pagpanglihok sa Dios sa atong kasing-kasing. Dili nato makita ang pagpanglihok sa balaang espiritu sa kasing-kasing sa mga tawo. Makita nato ang resulta, pero dili nato masabtan kung giunsa pagdangat sa resulta. Ang giingon sa John chapter 3 verse 8, ang hangin muhuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. So you see, ang usa ka mag-uuma, nasayod usab siya kung unsa ang gidak-on sa bunga aron kini anihon na. Dili niya anihon ang bunga kung hilaw pa kini. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Magpugas kita sa pulong sa Dios. Magsabwag kita sa pulong sa Dios adlaw-adlaw sa matag higayon. Nagapugas kita sa pulong sa Dios, pero ang bunga niini kung giunsa kini pagpamunga wala nato kini hisabti. Trabaho lamang kini sa atong buhi nga Dios. Pero nasayod kita nga dili mo balik ang pulong sa Dios sa walay kapuslanan. Busa encouraging kini sa tanang magwalali sa ebanghelyo mga kaigsuonan. Dili nato masayran when we see a small sprout that it will mature to fruit. Tungod kay ang yuta nga puno og sagbot, naapoy mitubo sa binhi, pero natuok ang binhi. Now, there are some na mura og mitubo ang pulong or miturok ang pulong sa ilang kasing-kasing, temporaryo lamang. Si Simon nga salamangkero, mura og tinuod nga magtutuo for a while. Nagtuo gayud ang mga disipulo nga tinuod nga magtutuo si Simon nga salamangkero. Apan ang giingon sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 13, si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi. You see, gibunyagan siya. Gumikan kay nagtuo sila nga magtutuo si Simon. Nag-uban siya ni Filipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. So, nagkuyog-kuyog siya sa mga magwalali sa pulong sa Dios. Mura pod kunuhay siya og true. It takes a great discernment and patience on our part nga atong madetect ang dili di ay tinuod. Na-detect nila si Simon finally. Nga dili gayud ay tinuod nga magtutuo gumikan kay looking at his life. Walay bunga nga nakita sa iyang kinabuhi. Ang giingon ni Pedro, dili ka makaambit ug wala kay bahin niining buhata kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. So gi-expose ni Peter ang tinuod nga kahimtang ni Simon nga salamangkero.
Busa hinulsuli kining dautan mong laraw ug pagampo nga pasayloon ka sa Dios tungod sa imong paghunahuna sa ingon. Kay akong nasabot nga dako ang imong kasina ug naulipon ka sa sala. So, mo kini nasabtan ni Apostol Pedro kang Simon nga salamangkero. Kita nagpangabudlay sa ubasan sa atong Ginoo mga kaigsuonan, nasayod kita nga aduna gayud kitay mapupo, aduna gayud kitay maani. Tungod kay saad kini sa Dios nga ang atong pagpangabudlay dili kuno makawang. Ang giingon sa Hebrews chapter 4 verse 12, kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit, diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tawo. So sa atong pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo, nahilambigit kita sa usa ka misteryo mga kaigsuonan. Nagpugas kita, nangabudlay kita, pero dili nato masayran kung giunsa kini pagpamunga. Pero mamunga gayud kini kay saad man kini sa Dios. Makita nato ang bunga. Makita nato kini sa parable of the mustard seed. Ang gingharian sa Dios, it is growing huge. The question for all of us is, matinud-anon ba kita nga nagpugas sa pulong sa Dios? Matinud-anon ba kita nga nangabudlay? Magpugas lang kita. Magsangyaw kita sa pulong sa Dios. Pero ang bunga niini atong itugyan sa atong buhi nga Dios. Hinaot nga hatagan kita og kakugi sa Dios sa pagpugas sa iyang pulong, sa pagsabwag sa iyang pulong. Mao nga ang usa ka pastor, human siya makapugas sa pulong sa Ginoo, human siya makapanangyaw, iyang itugyan sa Ginoo ang kalampusan sa iyang pagpanangyaw. Dili niya kini mamanipular aron ang tawo mahimong magtotoo. No, it is something that only the Holy Spirit can do. Sometimes ang bunga dugay kay natong makita sa usa ka tawo. Sometimes makita nato dayon wala gyud nato masabti. Ang Dios lamang ang nakahibalo kung unsa ang iyang gitakda nga bunga alang sa atong pagpangabudlay. Let all who know the word seek to sow it also. Hinaot nga ang tanang nakasabot sa ebanghelyo maningkamot usab sa pagsabwag niini bisag asa sila moadto. Hinaot nga hatagan kita og kakugi ang iglesia sa atong buhi nga Dios. Now, sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, basin og nangutana kamo unsa man day ang ebanghelyo, unsa man day ang maayong balita sa pulong sa Dios. Dili nato masabtan ang maayong balita kung wala nato masabtan ang daotang balita. Ang daotang balita, ikaw makasasala, tinunglo ikaw atubangan sa Dios, ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. That's bad news. Ang imong pagkamaayo, hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. That's bad news. Na the good news is, mianhi si Kristo diri sa kalibutan, aron luwason ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Giunsa kini pagbuhat ni Kristo. Iyang gisunod ang kinatibuk-ang balaod sa Dios alang kanato, ug iyang gibayran pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross, pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa cross, ang tanang silot sa sala nga angay unta nato nga pagabayran pero wala kitay ikabayad. Si Kristo ang nag-antos niini alang kanato. Ug ang saad sa Dios, si bisan kinsa nga maghinulsol ug mutuo lamang kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Pasayloon sa tanan niyang mga kasalanan, papason ang tanan niyang mga salaod, hatagan niya sa bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu sa iyang kinasuluran, ug hatagan niya og bag-ong kinabuhi. Pag hinulsol higala sa imong mga sala, ug dangup lamang kang Kristo, tuuhi lamang siya, ingon nga imong Dios ug personal nga manluluwas. Magampo kita. O among buhi nga Dios, salamat kaayo sa imong mensahe ning takna sa kahaponon. Among gipangayo nga mamunga kini. Nahumana ang among pagsabwag, and from time to time we keep on sowing the word of God. Now we surrender unto you its fruit. Among gitugyan kanimo ang bunga niini. Kay wala kini sa among mga kamot. Naa lamang kini sa imong mga kamot, O Dios. Apan nagsaad ikaw nga dili mubalik kanimo ang imong pulong sa kakawangan lamang.
ang among pagpangabudlay dili gayud masayang. Mao kini ang among confidence o Dios. Salamat kayo niini. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.